di makaraan kayo, bata pa mi. Among balay manggod sa una sa sangi kay sigig katubigan. Unya siguro mga 10 years old, isa sa mga kalingawan namong dulaan sa una, if mag-ulan unya nay nabilin nga mga gamay nga mga baha, magdula dimig bangka-bangka no ng styrofoam nga pormahon na mo barko-barko nya. Gagmay ipalutaw din sa tubig. Then butangan na mo kanang kuan ng likod sa styrofoam kanang sabon kay mudagan man sa basta nay sabon. Pero karong buntaga dili gagmay nga boat atong isgutan. Gani so far ang pinakadako nga barko nga binuhat sa kahoy sukad atong pagaisgutan. Ang Noah's Ark. Unsay pinakadakong barko sukad imong nibaluan? Ako Titanic. Di kay ko familiar sa mga barko, pero para nako dako na kayong Titanic. Pero abi nimo dili ni mahitungod sa kalig-on sa barko. Kahoy ba or metal naa ni kinsa ang naa kuyog ninyo sa barko. Now tanaw na to ang background gamay sa Noah's time. Genesis chapter 6, moatras ta gamay sa verse 11 down to verse 12. Nganong ang Ginoo nagsugo mang Noah maghimog arka? Nganong si Noah ni sunod man pud sa Ginoo? Unsay purpose sa ark? Nganong inani man kadako? Verse 11, the earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. So napuno sa kadautan ang kalibutan. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth. So nakita sa Ginoo dinhi sa kadautan ang tao. Yes, dili ni sa modern time lang ang pagkadautan karon sa atong katawhan. Even sa time ni Noah, way back 4,000 years ago pabalik sa time ni Noah, corrupt na ang tao, dautan na ang tao, na violence, na killings, na murders. Verse 17, ambak ta sa 17. And behold, I myself am bringing flood waters on the earth, to destroy from under heaven all flesh in which is the breath of life. Everything that is on the earth shall die. Yes, na yung mga question, nganong ang Ginoo mupatay magtao? No, it's not because of his selfish lang character, attitude, ambition. It is because of God's justice. When we talk about justice, dili ni may tungod sa katao. Ang hustisya gyud. So if naay tao nga bitayunon, naay tao nga hukmananan sa death penalty, it is not because of that person, tugod na sa law. Tugod na sa violate nga law, munang mo follow ang justice. But I will establish my covenant with you, and you shall go into the ark, you, your sons, your wife, and your sons' wives with you. Kay baluta nga sa kadako sa ark, 8 persons lang ang nasave. 8 katao lang ang nasave, si Noah, iyang wife, ang 3 ka anak ni Noah nga lalaki, si Shem, Ham, si Japheth, o ang 3 nila ka-wives. 8 persons ang nasave. Kuyog nila ang dili mahap nga gidaghanon sa mga hayop, apil mga insekto, apil mga kalanggaman. Sakay sulod sa ark, o kabalota sa story, tanang wala kasakay sa ark, nangamatay, tanang nasa ark, na save. Now, daghang nang nag-criticize sa Noah's flood. Daghang ang mga critics, even scientists, even ang science, na branch sa science nga ni kontra sa Noah's flood. Para nila imposible daw lunupan ang tibok kalibutan. Imposible mag-exist ang usa ka dako kayo nga arka sa ilang time nga wala pay modern nga mga gamit. Di madadog, kahoy lang ang ilansang, wala pay metal ning probably wala pa. Kung dili pa na naka-high-tech, wala mga crane nga mupasan sa mga kahoy. 3 ka anak lang ni Noah, o si Noah, 4 ka lalaki. Do you think maka-build og ark? Inani kadako nga arka? Para nila imposible. Daghan ang ni-criticize nga imposible malunupan ang tibok kalibutan. Bisan pag-ablihan daw ang tinubdan sa yuta, dili tibok kalibutan malunupan.
You know what? Mo ni gingon sa Bible, mo ni tinuod. During sa time ni Noah, dili lang ang tinubdan sa tubig mo'y giablihan ang ilalom nga part. Giablihan ang vapor canopy. Na mga scientists tagtuo nga before sa wala pay flood, wala pay ulan, ang kalibutan gipalibutan sa baga kay nga volume sa water in a form of a vapor. And nay part sa Bible nga sadang mi ulan na sugod giablihan sa Ginoo ang tinubdan ng liki ang mga yuta, nang gawas ang tinubdan sa tubig, ug giablihan ang vapor canopy ug mi awas ang kusog nga volume sa tubig mo nang dali kay misaka ang tubig. Ug mo na nga way back pila ka years ang milabay daghang mga fossils sa mga whales, great whale shark, whales na discovered sa mga disyerto sa Middle East, sa somewhere part sa Chile, na discover dito nga usa ka higante kayo nga bukog sa usa ka whale shark. And ay mga na-discover nga mga dagko kay nga mga isda nga bukog sa isda sa mga ubang disyerto sa Middle East. Nganong naabot to mga isda didto nga mga dagko. Meaning naagi enough nga water nga ni nakaabot sila ditong dapita. Ug mo na nga isa sa reason nga naguba gani ang formation sa tong globe. Ang globe di na center, nagtakilid na tong globe. Ang north nagtakilid na siya, di na siya center. Ug mo na nga na-dislocate ang atong landform. Nanay Africa, nanay South America, nanay Asia, mura siyang jigsaw puzzle ang yuta tungod na sa Noah's flood. Even ang science, majority sa science ni approve, ni agree nga naay Noah's flood. Dili kinahanglag ark kung dili tibuok kalibutan palunupon. Kumuingon ng Ginoo, Noah, lunupan ako na diyang dapita. Okay, balhin na mo dito dapit kay way labot dito. So kada fact nga nay ark, it means wagi part sa kalibutan nga makita ang yuta. Munang nagkinahanglan og arka kay bisag asa nga bahin sa kalibutan wa gyoy dry land mabilin. Now, naipipila ka mga initial nga mga lessons makita nato sa Noah's flood. Abi nimo mura lang siya mythical nga stories mga bata, pero kung imong ibutang imong situation ani sa time sa Noah's ark, grabe ka, murag dili ka halos ka imagine. Ang tibuok kalibutan gilunupan, napuno sa tubig. Imagine nimo kining lugar karon. Kanang mall diha sa IT Park, sa Ayala, sa SM. Imagine nimo tubig ang nag-occupy na sa una. Ang Disneyland, ang mga nindot nga parts sa kalibutan, tubig ang nag-occupy. Pila ka years ni kunsad gud ang tubig. Kinsa magtuo niya na. Pero usa ka butang ato makita dinhi, ang isa sa purpose, lessons nga makita nato dinhi is ang justice sa Dios. Justice. Ang reason nga nang gilunupan niyang tibuok kalibutan ingon ang Bible tungod sa grabe nga wickedness sa men, sa pagkadautan sa tao. And ang justice mo demand og punishment. Naagi silot tungod kay ang Dios usa siya ka Dios sa hustisya. Ikaduha ang holiness, ang pagkabalaan sa Dios. Ang pagkabalaan sa Dios di lang sa mo likay og sala, mo hate gid siya sala. That's holiness. Di lang sa wa lang sa naglikay og sala. Iyag yung ginadumtan ang sala. So makita nato dining pagkabalaan sa Dios nga iyag yung gidumtan ang sala. Ikatulo ang mercy and grace. Ang mercy o ang grace. Unsa gining mercy? Wala ka tagai sa deserving kang tagaan. Deserving ang tao, papason. Pero tungod sa mercy sa Dios, gibilinan pa niya 8 ka tao. Tungod sa mercy sa Dios, gibilinan pa niya planet Earth. Tungod sa kaluoy sa Dios, gitagaan, giplanuhan, gapunta niya kaluwasan. And on the other side, ang grace, mao ni ang paghatag sa dili ka deserving. Ang mercy, wa ka tagai sa deserving kang tagaan. Ang grace, gitagaan ka sa dili ka deserving. Di ta tagaag second chance. Di ta deserving tagaag second chance. Di ta deserving og eternal life, salvation, forgiveness. Pero gitagaan ta sa Ginoo because of His grace. Pero nining buntaga, na isa ka message ang Noah's Ark. Ang message sa gospel. Ang message of salvation.
Now sugdan nato ni sa construction og material sa ark. Now sa Genesis 6:14, follow me. Make yourself an ark of gopher wood. Make rooms in the ark and cover it inside, out and outside with pitch. Now dinhi na to makita ang Ginoo, specific siya sa iyang instructions. Yes. Bisan gani sa Old Testament sa pagtukod sa mga temples, specific man ang Ginoo. Yung siya maghimo ka sa temple sa ta, ingon ang Ginoo, okay, mo ni color sa curtain. Bronze dapat ang haligi. Dapat metal ang iyang joints. Dapat ang Ark of the Covenant pure gold. Mo ni bisan sa sizes, stricto ang Ginoo. Mabasahan nimo sa Exodus nga ang size, inani ang length, inani ang width, inani ang height, inani ang color, inani nga klaseng kahoy. Inana ka stricto when it comes to worship place. And even sa Noah's Ark, wala gipabuot-buot sa Ginoo si Noah sa yung design. Unlike sa atong time karon nga makasabot ra Ginoo mo ra siguro ni. No, specific ang Ginoo. Gopher wood ang isa sa mga common nga kahoy ang gigamit pag purma sa body sa ark. Ang gopher wood ay dito unanis Pilipinas, pero isa ni ka ancient nga kahoy. Sa atong nibaluan karon nga kahoy kining kahoy nga tugas or kamagong, mga kahi man kini sila, magkadugay ang panahon, magka solid. And labaw pa na ang gopher wood. Isa ni ka klase sa kahoy nga magkadugay mura siyag bato. Kagahi. Preserve siya pila ka hundreds of years ang gopher wood. So may imagine nimo gahi kining kahoya. Wa sila lansang ani nga time kahoy ilahang lansang. Bag-o lang na discover ang lansang metal. Kahoy ilang lansang, inani ka bugat ang kahoy, dako in town king ark, according sa estimation, mga 450 kabuok 10-wheeler truck. Imo na siyang purmahon tanan. Nasa'y 4 stories, ika-4 ang mura siya canopy or nasa'y terrace sa front. 4-story nga ark, and 450 kabuk 10-wheeler truck i-join. Estimation. Inana kadako ang ark. And Shem, Ham, Japheth, Noah lang ang tigpasan sa kahoy. May imagine mo na. Sabi niyo kung walay Ginoo nag-guide ni nila, bisan gurog bangka maglisod. Pero kay nay Ginoo nag-guide nila, nahimo nila ang mga dagko, imposible kayong butang. And gopher wood ang purma gyud sa body, nya perfect pagkayo pagka-form sa body. Kay abing Ginoo specific siya sa size sa ark. So gisukod ginig maayo ni Noah. And that time wala sila mga tag-as nga mga tape measures, wala sila mga high-tech nga mga gamit sa pagpanday, puro ilang manual ug bana-bana. Maaygi silang bana-bana kay na-satisfied pud ang Ginoo silang bana-bana. And then, you know what? Ang gopher wood, ilan yung ginaputol sa lasang. Dako kay nikit anaws picture, di halos magakos og tao. Imagine ninyo, ang gopher wood, dili halos magakos og tao. Giunsa nila pagputol. Of course, nasili atsa, nasili axe, siguro na metal na nga time kay kang tubal kain pa man nag-start ang metal time. Tubal kain na sa book of Genesis, generation ni Cain. So sa time ni Noah, probably na metal. Okay? Putol nila. Pero ang paggaba sa kahoy para mahimo siyang tabla, maglisod maging mga chinso na to karon sa mga gahing kahoy. Pero sa ilang time, manumano ang paggabas. Imagine mo, manumano, tao, magbira dito, duha ka tao, maganana sa gabas. Inana mo na pila ka hundreds of years naman ang ark. You know, ang gopher wood, nag-represent ni sa humanity ni Christ. Ang nagputo sa entire ark, ang gopher wood. Kinahanglan sa putlon para magamit, para muluwas siyang katawhan. Nag-picture out ni sa pagka-human ni Christ. Kinahanglan siya mamatay. Kinahanglan siya magpakatao. Di man siya makaluwas. Di man siya di ma-offer iyang life sa cross, kundi siya may mong human. Munang ninaog sa sayuta, gipatay, gikuha ang iyang kinabuhi sa cross. Aron may mong payment, aron mo ay mahimong muluwas gikan sa atong mga sala. Gawas pa na nag-mention din ni og pitch. Cover it inside and outside with pitch. Ang pitch usa ni ka klase sa
murag ginabulit nila sa kahoy. For example, ang kahoy naman nagyoy nang ana naman ni ana. Oh. So para di gyud musulod ang tubig, gibulit nilang pitch na something kindness sa duga sa kahoy. Ilang ginabulit, giputos nila ang sulod ug ang gawas para ang tubig dili mo hunob sa sulod sa ark. And you know what? Ang pitch nag-picture out ni sa atonement. Oh, nag-picture out ni sa dugo ni Jesus nga mi-cover sa atong kinabuhi. Nga di ta mapsudlan sa tunglo sa sala. Probably dagha mag studies nag-ingon nga ang pitch pwede usa ka klase sa kanabang murag gibulit nila or something like glue na pwede isa ka theory nga isa ka klase sa kahoy nga gipapilit nila sa ark nga di gyud siya masudlan og tubig. Isa ni ka waterproof ang ark, di gyud masudlan. Ang nas gawas dili kasulod. And the same with Christ, tanang natabunan sa dugo ni Christ, protected gyud ta. Di gyud kasulod ang cursed, dili kasulod ang judgment, dili kasulod ang wrath. Protected ta sa blood ni Christ. Sama sa Noah's Ark, protected ang nasa sulod sa pitch kaning ilang gi-cover outside and inside sa ark. Now, gawas pa na ang Bible nag-mention og mga rooms. Nag-mention siya og mga kwarto. Sa verse 14, make yourself an ark, gopher wood, make rooms in the ark. So there are a lot of rooms, maybe hundreds of rooms. At may picture out karon no, sa mga barko, kinsa nakasakay nagbarko, di ba, na mga cabin, na mga pang VIP, na pang ordinary lang. Sakay kag mga barko padulong sa Mindanao, ang kung ordinary lang adto ra ka sa deck. Oh, walay cover, no, double deck lang. And siguro mga mahalong barko naagi room na gid nga private room. Nindot siguro kaayo ang room, pero for sure gamay lang nga room. Pero sa Noah's Ark, pag mention dinig rooms, ang isa ka room, murag usa ka basketball court, kadako. Inana kadagko ang ilahang rooms nga gimension sa Bible. So, literally, ang room nga gi-describe nini, butanganan ni sa mga hayop o mga stock room silang food. Oh, may maka hundreds of days wa sila naog. So, ang ilang food, kumpleto. Mabitaw na sa Noah's Ark, ingon ang Bible nga by pair lang ang hayop nga musaka. Pero na part passage sa Bible nga naay by 7. Naay 7. Ang katong mga mananap nga dili pwede ihawon, by pair lang to sila. Babae ug laki para musanay. Pero katong pwede ihawon, katong mga hayop nga pwede nga gitawag sila limpyo nga hayop ba. O nga pwede siya ihawon kaunon, by 7 sila kabuok. Kay didto to ginakuha nila Noah ilang pangkonsumo. Oh, baka. Oh, pwede ihawon. So instead nga duha ka buok, himo ang 7 ka buok. Budget nila na mga manok, oh, nga pwede makaon. So that time, dili lang puro gulay ilang ginakaon, naapoy mga karne kuyog nila sa ark. Di na kakinahanglan manakop, no, naa nas arka ang pagkaon. Now, makita nimo dinhi nga it is a place of rest. Gubot kayong outside world. May imagine nimo pag sirado sa pultahan, pagtulo sa ulan, tingog ang kidlat, tingog ang baha nga nagbaguros. Kuratan sila si Noah kay nilihok for the first time ang ark, misugod na dito glutaw. And abin mo ang ark karon na discover sa Turkey. Nasa ni land, nasa mi midunggo sa Turkey. Na preserve siya karon pero di na siya arka tanaw, moron siya bato nga structure nga dako kay tanan. Dito midunggo ang ark. Nganong wa sa milayo kay naa day siya mga weights nga gibutang. Na siya mga higot dito sa ubo, nadring ark sa babaw sa tubig, sa ilalom na pisi na mga dagkong bato dito gihigot para ang ark dili siya i-move sa layo. Munang sa Middle East gihimo ang ark sa Middle East ra gihapon midunggo. Wala miadtog layo. So imagine nimo paglutaw sa ark, katawan sila si Noah. Ikatawan na sila sa mga silingan. La, kuyawang Noah gi-convince ginya mga hayop nga manulod. Grabe ang mga tao, no? Di na sila matingala
Mahimo bagod sa tao palinyaho ng hayop padulong sa ark. Kung ikaw ordinary nga tao nga silingan, ma-amaze gid ka nagi Ginoo nag-guide aning mga hayop pa. Pero gitan-aw lang nila, inani sila kagahi gyud, grabe gyud. Munang grabe ang judgment sa Ginoo, flood gyud. Nagsaka sila, kantsawan pala sa Noah, ango-ango na ka Noah. Pagsirado sa pultahan sa ark, gi-open sa isa sa mga anak ni Noah ang window. Gani ang Bible nag-mention og window, walay S. So probably isa lang gibintana sa ark. Siguro aside sa mga ceiling na guri part sa kon nga ceiling mo, tan-awon nimo ang Noah's Ark mura sa box. Nga wa gibintana. Nali part nga mabusod ang hangin sa front side niya pero wala bintana dinhi. Pero nag-mention ang Bible og window. So probably isa lang gid ang window. Isa ang pultahan, isa ka window. Nag-picture out ni Christ, isa lay Savior nato. Ang door nag-represent ni Christ as our Savior. Ang window nag-represent og hope. Nag-open sa window, musulod ang sihag sa adlaw. Naghulagway sa kahayag. Di ba? Muhangad ta sa langit, dunay paglaom. Muhangad ka sa window, dunay light. Pag sirados pultahan, giablian ang window, gikatawan si Noah. Asa ka nila padulong? Nanakay na sila silang arka nga walay tubig. Mitagak ang unang taligsik. Nilinog, nagpanik ng mga tao. Paglinog, nang gawas ang tubig. Wa sila kabaw, asa gikan, nikitag panggawas ang tubig. Nibuylo ang tubig gikan sa pangano, di bundak dia sa bukid. Diha na sila nagpanik. Misugod naglutaw ang katunga sa ark. Diha na nanawag ang tao, arka, Noah, nasipyat daimi. Pasudla mi sa ark. Bisan si Noah, gusto niyang tabangan niyang silingan, di siya katabang, di na siya ka-open sa door. Nilutaw ang ark, sugod nagpanglangoy ang mga tao, nangita nagkahoy nga kakapyutan, ang uban nangatkat pa sa lubi, sa pinakatumoy sa kahoy, nagsinag hinilakay, ang uban nangita pa sa ilang mga anak, nangita sila mga apuhan, ang uban dito, gikan pa sa wedding, nangaguba ang decoration, nang lupad ang mga gamit, naglinog, naghangin, nagkagubot, pero malinawon, nasa place of rest ang tao, ang mga hayop sulod sa ark. Muni rooms, munang naay kwarto, diri nila ma-feel nga naay comfort, taliwala sa kagubot sa outside world. Ingon ang Bible, one day inigbalik, nignaog ni Christ, kuhaon niya tanang Christians, tanang Kristohanon, banhawon, tanang buhing Kristohanon, i-rapture, samtang naras panganod, mag-rewarding ang Ginoo, maglipay ta dito sa trono sa Ginoo sa iyang mga rewards, samtang dinilalom sa yuta, nagkagubot. Nagkagubot, nagpinatyanay, nagbombing, naglinog, nag-tsunami, nangasunog ang mga lasang, nangamatay ang mga tao. Gubot kayo pero sulod sa place of comfort, place of rest ni Christ, nagmalinaw dito ang mga Kristohanon. Nag-picture out ni Christ. Na-rest diha ni Christ. Mingon siya sa Matthew 11:29. Ingon din niyo, take my yoke upon you, ingon si Christ, and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Now, take note of this. Nganong Kristohanon, Pastor John, puno magproblema. Puno mag-physical nga mga sakit. Nganong namon ko'y makita nga mga dili mao. Nganong maka-feel makog negative. Ingon na ay rest. Ingon na ay pahulay ang Christian life kasi Christ mohatag og comfort. Pero ingon ni Christ, you will find rest unto your soul. Soul. Kalag. Sabi nimo ang tao nga dili malinawon, bugat kayo og feeling discouraged, dili malinawon ang iyang kalag. Kabalo ba atong lawas sunod-sunuran lang ni sa kahimtang sa atong kalag? Kung ang imong kalag malinawon sa Ginoo, malinawon man tag kinabuhi. Kung imong kalag troubled, punog mga pagduha-duha, dili secured gani imong kalag at tubangan sa Dios, gubot og di pod ka secured og kinabuhi. Kabalo ba ka na mga Christians nga troubled gihapon ang soul? Gisecure na atong salvation, pero wa na to tagag pansin. Gihuna-huna na ito mga butang nga dili ta secure. Ingon na Ginoo, secure ni mong salvation, eternal destiny, nanay langit,
Wa nay punishment. Secure na imong identity, anak na ka sa Dios. Secure imong needs, provided na tanan sa Ginoo. Diha ta magunahuna, kay diha ta maka-feel og rest sa mga promises. Usay didto man ta munahuna sa mga wala gi-promise. So mag-troubled atong mind. Mag-troubled atong soul. So ibutang atong huna-huna sa mga butang nga gisaaran o gisaaran na ta sa gisecure na sa Ginoo, diha ta makakita og rest. You will find rest for your soul. So kung malinaw na tong kalag diha kang Kristo, malinaw ang atong pagpuyo. Now, mao na siya ang construction o materials nga gigamit. Adto ta sa number 4, the access, no? Ang access sa ark, muna kung gingon kaganina na isa ka window, na isa ka door, nagrepresent ni nga si Christ ang only way to heaven. Numdum ko ni Paul og ni mga apostles one time, dito sila sa Jerusalem City, nagsuod na sila preach sa gospel, pagawas na sila sa Jerusalem. Na isa ka beggar, pero tinyang kamang ni Paul, please, tabangi ko sir, ako'y pagkaon, ako'y sakit, tabangit ko, kamang-kamang siya. Bulawon sa ingon ni Peter, si Peter. Siya, sir, wala ko'y kwarta. Silver and gold have I none. Di ba, kantas mga bata. Pero ingon siya, wako'y kahatag ni mo sir, pobre lang pud ko. Pero na ako'y Kristo. Sa ngalan ni Kristo Jesus, ngat Nazareth nun, barog, ug lakaw. Milakaw ang tao nga nagpakalimos bakol gikan siyang pagkatao. Natingala ang mga tao. Ngano man is Pedro, mga disciples niya, wa man ni kwarta pangpadoktor ani mga tao, pero ngano nakaayo sila mga masakiton. Ina ni ka power si Christ, dili lang siya savior sa imong soul. Siya paglaom pod sa imong status. Siya only hope, only door nga ma-change imong life. Makabuhi ka sa imong vices, ma-transform imong family, ma-inline imong direction, makita kag peace of mind, makita nimo ang tinud nga guidance sa imong life. Kung nagpray ka sa imong pamilya, si Christ. Dili ni sa kwarta sa kadato. Nabay gi-offer sila si Peter, kwarta pa hospital dito. Scholarship, eskwela dito, pinakamaayong eskwelahan. And then munindot imong life. Well, importante na siya. Pero ang hope sa atong life, si Christ. Si Christ lang. Naani mo tanang butang sa kalibutan, wala si Christ. Kulang na tanan. Kuhatan ng butang sa kalibutan, ipuli si Christ, satisfied ang imong life. Yes. Ngayon ang Acts 4:12, walay laing pangalan nga gihatag sa kalibutan, ang tao maluwas sa ngalan lang ni Christ. Dili ang religion mo'y makapaasenso sa tao. Na mga religious groups nga nahimong prosperity preacher ang mga preachers. Dool ni Christ, padatuon kaniya. Dool ni Christ, nindot pa bunggahon o pa improve niya imong negosyo. Dool ni Christ, mubright ka. Dool ni Christ, maayo ka sa imong sakit. Well, kanatanan, di man na idalo sa tong Ginoo, pero dili na mo'y main reason nga nung muduol ka ni Christ. Ang main reason muduol ka ni Christ, salvation. Nidawat kanya imong personal savior and then surrender yourself. Everything will just follow. Kung papuyon ka sa bukid, ikaw lang usa ka tawo diha, ay kabala ka, buhion ka sa Ginoo. Kung ibutang kanya dito tunga-tunga sa Russia o Ukraine nga naggera, ay kabala ka, buhion ka sa Ginoo. As long as naa ka sa iyahang arka. Amen? Amen. Once na ka susulod sa ark ni Christ, gani dili lang ni arka ni Christ, ark ni sa Father, kaya ang ark nato mismo si Christ. Number 2, anita sa provision, the provision of the ark. Number 1, atong gitun-an kaganina ang the construction and materials. Karon arita sa provision. Sulod sa ark, nag-provide ang Ginoo promise. Now, tanawa sa verse 18, Genesis 6:18. I will establish my covenant with you, and you shall go into the ark, you and your sons, your wife and your sons' wives with you. So naay saad ang Ginoo di ay sa tanang misulod sa ark. Covenant, promise. Ang saad sa Ginoo kang Noah ug sa pamilya, buhion sila
o sila lang ang luwason. Gipreserve sa Ginoo ang bag-ong klase sa generation. Munang ang tao kita karon gikan na ta sa lineage ni Shem, Ham ug Japheth. Wa na tong daghang tao. Nagsugod na pud og multiply ang tao gikan ni Shem, Ham ug ni Japheth sa tulo ka anak ni Noah. Na the same thing ang Ginoo nagpromise pud siya. John 3:16 no sigingon, whosoever believes in Christ shall not perish but have everlasting life. Nay promise si Christ tanang nakatungtong sa pultahan sa ark. It means misulod sa ark, buhi ug maluwas. Tanang wala sa ark, patay, condemn. And the same thing, si Christ ang atong arka. Siya ang atong ark. Ang tanang kalag nga nakasulod sa ark, save. Ang tanang kalag outside sa ark nga mo si Christ, condemn. Ug na ilabay po dito sa lake of fire. Tanawang Hebrews 6:18. Tanawang promise ni Christ. Dili sukad may tabo nga supako niya yang saad. Hebrews 6:18, that by two immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have strong consolation who have fled for refuge to lay hold of the hope set before us. It is impossible for God to lie. Once ni saad siya, iya ginang tumanon. Mabitaw na nga ang Ginoo nagplano og kaluwasan sa Garden of Eden pa lang, nagplano sa kaluwasan dito pa lang sa tanaman sa Eden. Pagtan-aw sa Ginoo sa paglabay sa panahon, nagkadautan ang tao, pwede ang Ginoo mo withdraw sa iyang promise, pero iya gyapon gituman. Natawag gyapon si Christ, pinagi kang Mary dito sa manger. Giplano gyapon, gipadayon gyapon sa Ginoo tumanon iyang plano nga nay Savior bisan kapila na sa na-disappoint sa tao. Di ba kapila na sa na-disappoint sa imong life? Pila ka time nga pwede na kang kuhaon sa Ginoo. Pila ka time pwede na niya i-stop ang chances sa imong life. Pila ka time nga pwede na katubuhon ron sa hospital. Dagag chances nga gi-extend ang Ginoo sa imong life, di lang ka aware. Inana ka merciful ang atong God. Nya mo himo tag promise, Lord, tagaay lang kog ani, faithful na ko sa church. Gitagaan ka sa Ginoo kay merciful siya nga God. And then imo na pud siyang na-fail. Second time, Lord, tagaay na pud ko ani, muna akong isaad nimo. Kapila ta sig promise sa Ginoo yan na-fail lang, pero never since ang Ginoo mi condemn nimo isip usa ka anak. Kay once anak na ka sa Ginoo, buhio na ka sa iyang promises. Ang nagsustain sa imong life, di man imong company, di man imong pagka-bright, manulti, di man imong power, influence, imong kwarta, dili man ang promise sa Ginoo sa matag usa niya ka anak. Kay bisan pagdadon ka dito sa pinakamingaw nga bahin sa kamingawan sa disyerto, once anak ka sa Ginoo, buhion gyud kaniya. Muna promises sa mga anak, no, ang mag-glorify dinhi dili man kita, ang Dios nga nag-provide sa tong need. Inana ka powerful iyang promises. So nag-provide siya promise. Number 2, nag-provide siya preservation. Tanang tao nga nasulod sa ark na preserve ilang life. Tanang hayop nga nasulod sa ark na preserve ilang life bisan ging tungaw. No, nakakapyut mang tungaw sa ikog sa kabaw. Mabitaw ingon sila nga wala mo kitag bunhok, wala gingon sa Bible pastor ang bunhok misulod. Di na kinahanglan. Kadungog ka nga mga hayop ni sulod. Yes, dito na milit ng bunhok. Sulod na sila automatic. Munang daghan kayong bunhok gyapon karon no, labi nag yung balay gipalibutag pugaran. Okay, preservation. Now, verse 18 to verse 20. Genesis 6. I will establish my covenant with you. Now, aritas 19. Of every living thing, of all flesh, you shall bring two of every sort into the ark to keep them alive with you. They shall be male and female. Of the birds after their kind, of animals after their kind, and of every creeping thing of the earth after its kind. Two of every kind will come to you to keep them alive. So na-preserve, one time sa seminary na may debate, ingon na isa ka student, sa nabay dinosaur sa ark? Ana pong usa, wala siguro, kay dako kayo ng dinosaur. Ana po kunaw itong baby man.
Isulod po din mong guwang. So kung baby ba, sige itlog pa gikarga. Oh. Tanang creeping thing, ingon ang Bible, tanang buhi aning panahona, by pair sila nanunod sa ark. Gawa sa mga isda. Oh. Munang na yung mga great whales na discover sa mga disyerto sa Middle East. Kay paghubas sa tubig, wala na sila kabalik sa dagat. Paghubas sa tubig, dito sila nahubsan sa disyerto. Natabunan sa mga abog, and pila ka tuig ang milabay, libo ka tuig, gikrane, nakitaan nga naaday bukog sa mga hayop, tungod to sa Noah's flood. Kay tibok kalibutan, gilunupan, so ang mga isda, nagkatag sa tibok kalibutan. Paghubas, nahubsan sila sa mga lugar nga dili na part sa dagat. Inana ka kuyaw, no, ang Noah's flood. Pero gawas pa na preserve, nidunggo ang arka sa Mount Ararat. Bukid sa Ararat. Today mo na siyang Turkey. Pagdunggo dito, niabliang pultahan, minaog ang tanang hayop, o dito katong mga hayop mo nang by pair sila, babae ug lalaki. Sure ko wagi balo, walay baog dito. Nanaghan dito sila by pair, kay mo na pud toy managhan. And pag naog dito kita sila rainbow. For the first time, i-appear ang rainbow. Kay first time man ni ulan. So, ni-appear ang rainbow for the first time. Na-amaze sila unsa. And then, dito mingon ng Ginoo, isa ni ka hulagway, silyo sa akong covenant Noah. Pinaagi nining rainbow, isa ni ka covenant, silyo nako nimo, nga di na nako lunupan pagbalik ang tibok kalibutan. Munang di na may tabo ang world nga flood. Nay lunop, lokal na lang. Lunop sa Cebu, lunop sa Bangkal, dapat is mahayahay, lunop sa Merkado, lunop sa Luzon, pero dili tibuok kalibutan. Every time makita tag rainbow, isa na ka sign sa Ginoo siyang covenant. Ngayaw ka balaka, ulan ra to, sa inyong lugar to nagbaha. Di na nako lunupan ang tibuok kalibutan. Di na i-judge sa Ginoong kalibutan sa flood. Pringon siya, one day sa eternity, pinaginas fire. Kalayo na ang katapusang judgment sa Ginoo. 1 Peter 1:5, tanawa ang dinhi ang Ginoo. 1 Peter 1:5, who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. So ma-preserve di ay sa Ginoo gyud. Mo bitaw na ang tanang midawat ni Christ, gi-preserve imong life ngadto na sa eternity. Ang preservation ana tungod sa power sa Ginoo. Mo bitaw sa Bible gitawag tag we are the salt of the earth. Kita ang asin sa kalibutan. Mo na tingala nganong asin man. You know, sa time sa mga apostles, wala sila'y kanang formalin. Wala sila'y refrigerator. Ang ilang ginagamit pag-preserve og mga isda, mga karne, ang asin. Yes, ang asin munay gold sa ilang panahon. Ginatago nila ng asin. Ginabutang sa isa ka bodega, dito na ginabutang dito ang mga karne, mga isda, kaya ang asin mo preserve gyud og mga kanang kapreskohon sa maong karne. Gitawag tag salt of the earth. Nganuman pinaagi nato daghag kalag ang ma-preserve. Inig-share nimo kang Christ, inigdawat na ni Christ, pinaagi nimo na preserve iyang kalag tungod ni Christ. Gitawag tag salt. Muna ingon bitaw si Christ, napabay pulos ang asin kumawa na iyang parat. Kabalo ba mo nga na asin nga wa na parat? Magkadugay ang asin, magkawala iyang parat. Ilabay na lang na nila dito sa tugkaran. So kung ang asin wa na parat, dagko kayo tuod, nagbato-bato, pero ano na pulos, ilabay na siya. May imagine mong Christian life, valuable kay ka kung naapay mo hang parat. Pero kung di na mo function sa atong pagkakristohanon, di na mo preserve og ubang life, wa na tay pulos. Kada bang di na to pahimuslan ang ato yung purpose. May imagine nyo, nagpalit kag kabaw para padaruhon. Pagpalit nimo kabaw, sira man og katog. Unsay mo feel? Ma-disappoint ka.
maglagot ka, murabag nalugi ka sa imong gipalit. And the same thing, murabag inaana ma-feel sa Ginoo, gisave ka, kay naginulsol ka, may lang makatabang ka sa buluhaton. Then wala ka nahimong asin ngadto nila. Wa ka ni share, wala na imong flavor ang imong life sa uban. Katry mo kaog sudan nga walay asin, kinsay nakasuway? Ayaw yung suwayin na lang kay di mo katiwas og kaon. Sayang inyong giluto. Wa gilasa bisan pag humba, kare-kare. Bisan ang litson tuyo ka na nga way asin. Lain kaunon. Yun ang imong life, daghang mga kinabuhi, pamilya karon nga wa gi flavor. Walay joy ilang life. Pero suway share si Christ ngadto nila. Ikaw ang gamiton sa Ginoo nga mahimong flavor sa ilang pagpuyo. Amen. Asin manggod ka sa kalibutan. Ikaw mohatag og taste ngadto nila. Ikay mohatag og lami sa ilahang kinabuhi. Gamiton ka sa Ginoo. Gawas pa niya na ang Ginoo nag-provide, nag-promise pod og supply sulod sa ark. Oh, nag-promise og supply. Abi nimo tanang nasa ark wa gid nagutman, wa gid nag-ingon ang Bible nga na problema si Noah kay wa na sila pagkaon. Wa sa ningon wa tingon si Noah, elepante buhian sa tika pag ugmad sa didto kuan ko, bisag na yung mga pwede dito makaon nga mga prutas. Wala, nagpabuhi lang si Noah og raven. Iyang gipalupad siya pangitag dahon sa kahoy dadadiri. Oh. So nibalik ang raven way nakuhang dahon, it means wa pay nakita nga dry land. Ikaduhan, palupad na pod siya kalapati. Balik ang kalapati nagdalag dahon, it means nanay dry land nga nakita. Pero wa siya nagpalupad og kuan pagdadrig karniya katong uwak ba nga naghatag og karni kang Elijah. Wa na nag-supply ang ark. It means nga tanang life nga naa ni Christ provided gyud ta. Spiritual ang unang provision sa Ginoo. Of course atong financial pagkaon di gid na mawala, tanang need na to provided gid na sa. And spiritually labaw pa sa atong need tanawa, gi-provide ng tag savior nga si Christ, gi-provide ng tag sin offering si Christ, gi-provide ng tag high priest. Kaya di man ta maka-offer sa atong life kung walay high priest, si Christ ang tunay mong high priest. Gi-provide ng tag Holy Spirit para mo bag-o sa atong life. Gi-provide ng tag Holy Spirit para magkat-on ta sa iyang words. Wa tay makatunan sa Bible kung dili mo work ang Holy Spirit. Gi-provide ng tag Father or ma-feeling accepted ta. Di ba? Once na tay tawgon nga Father sa langit, feeling comfortable, feeling accepted ta, feeling valuable ta, o gitagan tag Father para ma-secure nga natay lugar gyud sa langit pohon nga atong kaulian, mansion. Gi-provide sa Ginoo tanan. Ato nang fokusan nga provision aron diha ta ma-inspire. Usay mo focus ta sa wa gi-provide. So ma-discourage ta. I-focus imong mind sa mga promises sa Ginoo, ma-inspire ka sa iyang kamaayo. Number 3, the performance of the ark. Okay? Along the way silang journey, walay niingon dito, ni sagit si Sam, patabag ay nabuslot ang kuan naka dasmag tag iceberg. Ingon si Noah, dili man ni Titanic. Walay nana nga accident nahitabo sa ark. Okay, ang Titanic nakabanggag iceberg. Wa po ningon si Japet, na sabod ang Mount Everest. Naguba atong kuan makina. Wala, kabalo ka peaceful sila tanan sa ark. Nag-uyog-uyog ng kalibutan, nagkilat nas gawas, nang buto na ang mga pundasyon, pero sila malinawon nga nangatulog sulod sa arka. Wa sila na problema sa ilang silingan, wa sila na problema sa uban lang relatives, kay mismo ilang relatives ilang silingan mo may ni persecute ug ni accuse nila, mo pay ni yaga nila. So pagsakay sa ark, malinawon silang tanan. Pero kana bitaw daghang tag silingan nga buutan kay si panghatag og lamas, kape, gatas. Oh, di ba kan mautan tag lamas usahay na kay kuanda Bombay. Nga naman kay Bombay ni turok na gamay ang dahon. O kanila o imuana na o. Yeah. Tanom na para managhan. Once sa tay silingan nga buutan, di ba? Mabalaka ta nila la si kuan ato tong kuanon, di ba? Kung si Noah daghan sa silingan nga buutan, for sure na record gis Bible. Semham ayo sa siradi ato nako sinang lusing. Aton sa nako si Manong kuan, ha mga butan taon kinto.
Di to kalimtan. Wa ningon ang Bible na. Ingon ang Bible gipasulod lang ni Noah ang mga hayop. It means even iyang mga silingan mo'y nag-accuse against ni Noah. Di pag abot sa barko sa lunop, naglutaw-lutaw ang barko, malinawon si Noah, nagsakit yang dughan kay iyang mga silingan, mga dautan man po didto niya. So safe ang tanan, no? Safety ilang biyahe. Tanawa daw 18. Genesis 7:18 to 21. The waters prevailed and greatly increased on the earth, and the ark moved about on the surface of the water. 19. And the waters prevailed exceedingly on the earth, and all the high hills under the whole heaven were covered. Wa ginakita. And the waters prevailed 15 cubits upward, and the mountains were covered. And all flesh died that moved on the earth, birds and cattle and beasts and every creeping thing that creeps on earth, and every man. Patay tanan. Gibanla sa tubig. Now that time, wala sila mga safety gears. Mapansin mo sa Noah's Ark, wa ningon si Noah, tanan ha, magbit-bit og life jacket. Walay life jacket silang time. Walay mga lifeboats. Walay mga guards. Wala sila gihimog in kaso makabangga tag iceberg, malaya ta mo ni atong sakyan. Walay mga safety gears sulod sa ark. Ang ark lang gid mismo ang nahimong safe net nila. Comfort, protection. Sulod sa ark, wa nay, di ba, sakara mo sakay tag bangka kanang mga barge. Muna asa gitago ang life jacket diri do. Kaso mamlunod ni bunluton ginako na ba? Di ba naman da asa ka diri dapit mo ambak in kaso makuan ni. Muna naman ta dayon pag sulod na sa ark, wala. Wa nay kabalaka, why life jacket, why lifeboat, walay this way to emergency, wala. Kay inanak ka sure si Noah nga once naka sa ark, safety gyud ka. Wala kay dapat nga ikabalaka. Church, wa kay ikabalaka. Kung sure ka si Christ na si mong life, wa gyud kay ikabalaka. Si Satan nagsingon nimo, di lagi ikabalaka lagi si imong utang. And si Christ mingon, Jesus paid it all. Ingon si Satan, di pa lagi napalagi wa na bayaran. Di ba naman kabalaka lagi sa imong tuition, kabalaka sa imong health, kabalaka sa imong relatives, kabalaka sa imong masakiton nga kaliwat, kabalaka sa imong mga apo. Tagaan ta ni Satan og kabalaka, pero wala di ang promise sa Ginoo. Adto ta mo rest sa promise sa Ginoo. Sure nga natay langit, naatay provision, dili ta pasagdan sa tong amahan. Genesis 8:4. And the ark rested in the 7th month, the 17th day of the month, on the mountains of Ararat. Take note, 7th month, 17th day of the month. Now, dili man ni mao ang atong kalendar, giusab ni sa Jewish calendar, pero according sa study, exactly ang pitsa o ang bulan nga midunggo ang arka sa Mount Ararat, the same date nga si Christ na banhaw gikan sa lubnganan. The same date, the same month sa Jewish nga calendar. Di ni coincidence, isa ni ka perfect gyud nga illustration, demonstration nga ang arka pagdunggo nila sa Mount Ararat, diha sila nakabaton og freedom. Diha sila minaog, diha gipakita sa Ginoo ang bag-ong kinabuhi, bag-ong beginning sa ilang life. And pagkabanhaw ni Christ, dito nag-start ang atong bag-ong kinabuhi. Kay ang pagkabanhaw ni Christ mo ni kumplito sa gospel. Di ba ang gospel? Death, burial, and resurrection. So pagkabanhaw ni Christ mo mi kumplito sa gospel. Ang gospel, the power of God unto salvation. So diyan nakumplito atong kaluwasan pagkabanhaw ni Jesus Christ, which means diha nato na celebrate ang bag-ong kinabuhi ni Christ. Munang nadunggo ang arka sa Mount Ararat, 7th month sa 7th day, sa Jewish calendar, the same month, the same date, si Christ na banhaw gikan sa lubnganan. Abi mo atong life, usam ni kapaglawig. Nata sa lapad kay nga dagat. Ug matag usa nato natay freedom to choose unsa nga klase nga bangka atong sakyan. Nana ba ka sa arka ni Christ? Nana ba ka sa safest place on earth? Nana ba ka ni Christ? One day ang ato ang kalibutan mahanaw. One day atong kinabuhi matapos. One day atong kinabuhi
biyaan na to ang mga kalisdanan, biyaan na to ang mga problema, regardless no unsay status nimo karon sa kalibutan, one day biyaan nimo na. Isa ka butang lang, once si Christ, naa kasulod ni Jesus Christ, safety, secure gyud ang imuhang padulngan. Question lang, sila, na ba sila sulod sa ark? Happy ka kay naka sa ark ni Christ? Nag-wave-wave na ganito, bye-bye. Kabalo ka, nga tanang wala sa ark, disgrasya gyud. Makaako ka kag bye-bye. Bye-bye. Picture ko kay nako sa ark. Dili igsuon, dili pasyal-pasyalan ang atong padulngan, padulong tag langit kini nga biyahe. So the more ka magsigtan-aw sa gawas nga napakay relatives, silingan, friends, loved ones nga wala sa ark, the more ka mabalaka. Na naka sa ark, sila wala pa man. Dad-a sila sulod sa ark. Once imong life na kang Christ, unsa man kalisod atong kalibutan, unsa man kataas atong gasolina, unsa man kamahal ang bugas, unsa kamahal ang tuition, unsa man ka persecuted ang mga Christians, one day ma-appreciate nato nga tinuod ay nga beauty sa pagkakristohanon naapuhon dito sa dapit nga giandam sa Ginoo natong tanan. Amen. So secure imong life as long as nata sa ark ni Christ, wala tay dapat ikabalaka. Father in heaven, we thank you Lord sa imong promises karong buntaga Ginoo. Yes Lord, daghan mi kabalaka Ginoo, pero one thing nga among kuptan naami sa pinaka-secured nga ship. Usa ka arka Ginoo nga one day modunggo diha sa imong mansion nga giandam kanamo sa langit. Lamang Ginoo, dugang among faith, among courage, among hope, among commitment Ginoo, nga dili unta mi Lord madala o matarog sa mga problema sa kalibutan. Magpabilin ming committed Lord, positive Lord sa pagpangalagad na mo Ginoo. O Lord, tagay mig kaisog kakugi sa pagdala, pag-convince sa among mga kaliwat, relatives and friends nga makasakay pod sila Lord nining arka nga amo karong nahimutangan. Busa amahan, salamat. I-bless Lord ang mga pulong among nadungog sa imong Holy Spirit nga kini masilyuhan sa among kasing-kasing ug mahimo kini kaming fruitful diha kanimo. In Jesus name we pray. Amen and amen.